Fivox may abiso nga ang Mayon Volcano mubuto bisan unsang orasa. Si Maris Puyo sa detalye. Philippine Institute of Volcanology and Seismology ni abiso nga mubuto ang Mayon Volcano sa bisan unsang orasa. Si Eduardo Laguerta sa Fivox Legazpi City nibutyag nga ang Mayon nitala og tulo ka volcanic earthquakes ug 18 ka rockfall events sulod lang sa 24-hour observation period. Dugang niya nga posibleng mubuto na ang Mayon tungod kay anaa kini sa window. Sigon ni Laguerta nga ang pagkahilom sa Mayon nagpasabot na hapit na kining mubuto. Kung mubuto na ang Mayon, ang volcanic materials niini moagi sa southwest quadrant nga moapekto sa munisipyo sa Santo Domingo, Daraga, Camalig ug Legazpi City sa Albay. Ubos gihapon kini sa Alert Level 3, diin gidili ang human activity sulod sa Permanent Danger Zone. Suspendido sab ang mga klase sa 29 ka mga tunghaan sukad pa ni atong September 16. Ang DSWD ug Office of the Civil Defense nag-atiman karon sa kapin 11,000 ka mga pamilya nga apektado sa munisipalidad sa Camalig, Ginugbatan, Daraga, Ligao City, Malilipot, Tabaco City ug Santo Domingo sa Albay. Maris Puyo alang sa Sunstar Pilipinas.